Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro veritate. Wa kitay mahimong aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 19 na, buwan sa Pebrero tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga higala. Panahon to sa ni mga panghitabo dinhi sa ato. Kadtong nag-ala Superman nga rider sa nga rider mahigala gawas nga gipatawag sa Land Transportation Office kun LTO7. Gahapong adlaw sa giadto na ni kasamang Idol Tweety, pasakaan usab siya og kaso nga alarm and scandal sa Highway Patrol Group 7 aron patagmon. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong baban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Doon na sila'y away mahigala atong Jasper, ila tong duhang away. Ang wa niya may bawi mga higala nga medyo lisod to, ha? Ayon ka ng kalsada, God, amo gamit ang kalsada mahigala para na sa publiko, para sa tanan. Unya mag-ala Superman kanin ha? Delikado man God og makaamong ka sa uban mo na'y problema. Nakakaroon panalitan og nanginabuhi lang, ngadto balamban niya pag nasugatan hinuon nimo ka sa mangke. Or baka katong nay mga inosente ba nga maigo in town. Mo na nga gidili gyud na inana. Kung gusto ka nga mo apil anang lupad-lupad sa motor, apil ang mga motocross ay. At least do na mga higalay area nga adto mo magpalupad-lupad sa inyong motor, da okay lang mo dito, ha? Pero kining kalsada nga iyas publiko dili pwede nga yama-yamaan o duwaan lang nato ng kalsada. Straight to the point. Samtang giangkon sab ni alias Superman o Kyle Icunas nga ni agi kini og fixer pagkuha sa driver's license diha sa LTO7. Straight to the point. Nangayo og pasaylo si Icunas sa iyang gihimo og nisaad nga dili na niya kini buhaton. Straight to the point. Nakasaad sa mga di na gyud ko mo usa. Sinsalamas kung tingog mga kaigalaan. Katong kantang Maxurban Band, di na gyud ko mo usab, kausa na lang. Sinsala mo diha kay bida, more or less man itong tingog mga higala pero og di na gyud mada, magpatabang naman tang kisos minya dire. Nga ka na saad-saad yun, yan di na mo usab. Di na mahimo og kutob la diha. May pa sa kaag kaso. O nang ingon ang HPG, ang HPG, Highway Patrol Group, nga ilag yung pasakaag kaso aron mutagam. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, National Bureau of Investigation kon NBI, mulusad na og kaugalingong investigasyon sa hit and run incident nga nakapatay sa Batan-ong negosyante nga si Kingston Ralph Cheng. Straight to the point. May rasad mahigala nga musod ang NBI ni ini, ha? Kay aron suta ginato ni nyat kuha ataon. Paspasin ninyo kuha to mga CCTV kay basig maunhan magpanguha niadto. Kadto mga CCTV gikan pa sa bar ngadto na sa kwan kay do na to nahibaw-an day kin dili lang day kuno tong views day. Nakabangga gyud lain. Nya usa pa tong views. Nakabanggag lain ni Sibat, nakabanggag views ni Sibat, ni bangga na hinunog tao mahigalawa gyapon mohunong. Ni hit and run gyapon ni Sibat og natumba sa iyang kaugalingon. Straight to the point. Ang tanig-pagtagad lubutaga mga higala niya. Ipacheck po sa NBI, unsa katinuod, nga kining bataa, nga si Sean Pajarillo, doon na ni kaso kaniadto, nga nakabangga sa ni kaniadto, wa ni mo tagam. Straight to the point. Ano wa mo tagam? Kumusta man ang ginikanan? Ni ining bataa. Dili ba ka tinuod nga konsentidor ning ginikanan ini? Straight to the point. Nga nagsalig nga adunahan o nagsalig mga higala nga dunay mga koneksyon? Straight to the Unsa point. man katinuod nga nakabangga na ni kanadto nya gisitol dayon sa ginikanan. Wa gani katilaw ni priso. Karon gani mga higala nga nakabangga wa na pud katilaw priso. Kay didto kunuhay gida sa ospital, giingon kunuhay nga hospital arrest. Wa gyud katilaw priso bisag gamay na lamang.
Mo nang di mo tagam ni Indekin. Straight to Nga the tani point. pagtagad do butaga mga higala sa ato paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Na point. I hope nga ang atong pagsuod sa NBI kanang tanan nga mga CCTV kuha ako no. Unya kanang background anang bataa kuha ako no. Kay doon na tayo nahibaw-an mahigala within the Chinese community kini intawong biktima makigalaan tarong gyud nga pamilya day, buutan nga pamilya day. Dunay ikabuga pero low profile lang. In fact, kini ring inahan ini mga kagilaan naglingkod ni mga higala diha sa kaniadto diha mga kagilaan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry mga higala sa board na. Ang igsuon ni Deken, ang igsuon pa gyud ini tiyo ni Kingston, former president sa Mandawi Chamber of Commerce. Inana sila ka dagko nga negosyante pero kalma lang yun. Low profile. Kini ilang mga anak gipa-eskwela tarong mga higalag, gi matuto og tarong. Pero sus nadasmagan lang mga higalag way hinungdan. Nakatari pagtagad unya kining maong nakadasbag mga sukit dig paminaw unsa ka tinuod nga nakadasbag gani kaniadto nya gisitol sa dayon. Straight to the point. Unsa ka tinuod na mo na di nimo tagam kay bisan gani karon nga do na poy ikabugan ning nadasbagan mahigala wa gani katilaw presuhan. Straight to the point. Tungod mahigala sa koneksyon ining iyang ginikanan. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad rubutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Si Kingston mahigala ni tarong pag eskwela onya nagdumala makigalaan anang ilang negosyo pero mga ginikanan anay mga dagko na negosyante kini sa nagdumala ni mahigala sa ilang coffee shop. Kalma kini bataa makigalaan. In fact dito ni sa Australia gipadasa ni eskwela business dito day. Tarong eskwela bataa. Pero kining nakadasmag sa atong nahibaw-an mga sukitig paminaw, i-check ko na kaya na namang invite, tanawang background, ana. Tanawang background, nga kapila na nagbalik-balik kung eskwela na bata. Straight to the point. Inana, mga sukitig paminaw, naapsa na gini siya mga manghod indikin. Tanawang background, ana. Unsa na kabarumbado ng bata. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lumutaga sa atong paman-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, mga kagalaan Central Visayas dunay tulo ka mga ghost control projects. Subay sa investigasyon nga gihimo sa National Bureau of Investigation. Straight to the point. Ayay ka, asa maning maong mga kinini ang mga ghost control projects. So siya ako no, patay mahibaw ini pero NBI nahibaw naman, pahibaw ako ng media ani. Ang ilang findings giduso na sa ilang central office alang sa paghimo og dugang mga lakang. Straight to the point. Kinsa man kang congressman na mga higala ang anaan ini asa man nga distrito, ang ghost control projects mga higala nga niya sa Central Visayas. Straight to the point. Og samtang sa Pikas Bahin, opisina sa Our Lady of Sacred Heart Parish sa Capitol gikawatan kini. Ang pagpangawat sa suspect nakuha sa CCTV camera. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ug ubang bahin sa nasod pipila ka oras mga higala, kagahapong adlaw mao ang Ash Wednesday, mao na timailhan pagsugod na sa Kwaresma. Pero ang atong nasod puerteng kisawa. Straight to the point. Ang impeachment mahigala puerteng kisawa ug kagahapon sad mideklarar na si Vice President Sara Duterte nga mudagan siya pagka-presidente sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Human pipila ka oras nga nipahibaw nga mudagan siya pagka-presidente dugang impeachment complaints. Ang gibasaka batok ni Sara Duterte. Straight to the Kata point. nagpagtagad sab karong butaga mga higalas to uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Tubag sa Malacañang ngadto ni VP Sara, good luck. Straight to the point. Walay pamahayag mahigalang BBM. Ato sa nitagag pagtagad karong nga butaga sa atong paban-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kanhi Presidente Rodrigo Duterte formal nang nipahibaw nga dili kini motambong sa confirmation of charges hearing sa iyang kaso dito sa International Criminal Court kon ICC. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.